Guys, nangawat tayo may glubi. Kung nakita mong lingaw, visit na mo sa YouTube channel. Sa mga taga-Bohol Vlogs, nga ang dami nyo makulingaw. Brada na Bohol Gini, dili arte, lilo pag-interme. Usa ayaw na dugay pa, subscribe na. Taga-Bohol Vlogs, Taga-Bohol Vlogs, Taga-Bohol Vlogs, Taga-Bohol Vlogs, Taga-Bohol Vlogs, Taga-Bohol Vlogs. Hello mga mas, live na live tayo ngayon. Oh, live na live tayo. Live na live tayo ngayon dito sa ano. Guys, nangawat tayo may glubi. Oh no. Nang sira! Nay nangawat ang glubi. Usara ka bulig ni. Oh no. Dali nang sira kay mo naog na padang. At i-prank si mama nga nangawat ang glubi. Ang taon sa doon. Nangawat na dito kay anak. Tanawas book na. Mo na amo ang cut cutters. Hello China. Nice. So ingana di kada ko na mong lubi guys. Asa. So ingana. Oh no. Butong ni oh. Di mo kaingon. Butong ni nga ingani lang gid siya. Liwat manini manager putot. MS na kayo. Na manager din maniho na oh. Nagda pagluwag. Manager na guys. Nawang unod do, baga naman. Nay unod oy pag gamay lang na pero nay unod. Naog men taon noy kay basi intawg Tunsis ka. Maintunsis na ka diha. Kita pwede ani ba? Hindi na ko panihapon, hindi na ko kanaog. Awan na lang ka, itunulon na mo, itong ikuan sa tughit ba? Sa kana mo di na pumi kanaog. Ang taon po ning lubiha guys, oy. Usa rin to. Ana na lang, Usa lang tao ka kumo. ay gabo sa tamay kung bayad ikit. Sabaan ni mo manager, oy, masaktan kita ron. Nagtagiya lagi taga-taga. Nana lagi. Naghawang nagsundang patay ka ron. Kita may mabinuak ka ron. Dali noy, kita na tagiya noy. Guys, nangawat sa miglubi guys. Oh no. Manangil lamin niya. Kanang ate Siri kanang nangawat miglubi. Pasensya na ate Siri kay kanang nangala mangud si kuan. Si John. Sila be. Ano na nas ate Siri unang danag kuan. Ang dagang house. Ano nagdag? Ano na nas ate Siri jud. Yo. Hala na pus kuya Lulu ulo. Ida na maghatdad o na maghataanis barangay uroy. Oh no. Masipadad ang tagsumon. Nangawat taglubi. Department of Tip magkata. Department of Tape. Intaon sa amo ang kuan oh. Kanay ka Mo ni kuan legendary ni siya nga manguprasay. Wow! Hoy, kumbay magnay, tarsan-tarsan ba ya? Langtap ito ng palwa. Impas. Oh, legendary nga tigkao na siya. Sige guys, motiwa sa mikaon sa mong kinawat ha. Okay, masakpan niya meron magdayat mikaon kay wala bungas ati Siri ba kay si ati Siri kay tuaman sa katipunan si ati Siri mo nangawat ning dali-dali og lubi kay wala bungas ati iyo. Ay katawa dyan na. Katawa man hinuon. Bitaw guys, amo aning lubi uy. Unsa nagud taon ta may magkawatan. Gibawi dit. Mama mananamo uy, unsa man taon uy. It's a prank gud to. Pero kami na nang hindi mama nga mga biglo. Tapos nangawat ra pagyapon. No, okay. Sige kis mukhaon na guys, kay mao ra man mong giari. Basta mao na gud to. Da no. Da. Ikaw to ni sakada. Oh. Ikaw to ni saka.
Kumagat ba yan? Ikaw ang tatoy ni Saka. Okay, sama na. Ako. Ha? Bibi? Bibi. Ikaw man na. Ikaw bito na. Bibi di ka. Tiguang naman ka. Nga na rin mong height pero 50 na ka ay. Kapit na di ka makuan gani. 60. Padung na ka mo senior citizen. 30 pa na siya. Ha? Wajud ko nasa kasabot ni mo. Sa ni mong language oy. Ina bye-bye. Ina bye-bye. Ina bye-bye. Bye-bye everybody. Ayaw na babay. Sige guys, babus. Narayan tao nagbuak na yung tao naging maong hinisaka sa maong butong. Ka-cute, anak. Sige guys, babus.